Diagon sa linya nga atong pag-asa maktaan pinagi ni Sir Joseph Marlas. Sir Joseph, mayong adlaw nga Lunes. Maayong adlaw Lunes usab si Arnel og sa atong sukuting paminaw. Mo ato ang latest with update para sa sunod na 24 oras o karong adlaw Lunes. Kini is release so ang init kan kailangan o ko ito sa atong sudkaron gawas sa wala tayo gi-monitor nga LPU Baguio Sud uduol sa Philippine responsibility. Mong sud sa 24 oras or for at least karong simanahuna ang tibuok Bisayaan lagi ang probinsya sa Sugbo adunay generally fair weather condition, adunay panagsang mapanganuron ngadto sab sa pagkamanagumon sa kalangitan ug kung natay mga pagulan kini mga patak-patak o mga lumalabay nga sagad masanati sa hapon o sa gabi ngon man kaning sayo sa buntag o sa kadlawon dala ni sa easterlies o continuous monitoring gyapon sa mga issue ng mga thunderstorm advisories. Karong mga orasan natay mga pagulan sa diri sa may portion sa Central Cebu area. Sa atong stasyon nakasinati ta og mga pagulan around 11 millimeters sa sa buntag. O noon karong mga orasa is pahilis na kini mga pagulan over Central Cebu. Para sa kimtang sa tong hangin ug kadagatan wala ra pud tay gale warning. Ang tibuok Bisaya adunay hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa Aminang Silangan dito na sa habagatang Silangan ug atong kadagatan adunay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa sibotong dagat mohunas ni sa alas 9:06 sa buntag nga nagimabon nga 0.2 meters ug motaob sa alas 2:44 unyang hapon nga nagilawmon nga 0.6 meters. So, ang temperatura 26 to 32 degrees Celsius katong harang adlaw musubag ni sa alas 5:33 sa buntag ug mosalop unya alas 5:36 sa hapon. Itong Philippine Standard Time alas 5:41 na sa kabuntagon. Ug matong latest nga diri sa buhatan sa pag-asa Mactan Visayas Cavite si Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat kay Sir Joseph. Yabi yung adlaw nga Lunes sa pag-asa maktan. Okay, Welcome, sir. Okay, good morning. Mga pamukaw, uban kang Cobra in action. Inyo ga debate nga atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Lunes pizza 29 bulan sa September tuig 2025. Pinagi ni Sir Joseph Merlas ang atong weather specialist gikan sa pag-asa Mactan nga naghatod sa tong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Lunes. Daghang kayong salamat ug mayong buntag kanatong tanan. Ngayon ang katauhan, balita sa trapiko, inyong masairan. Sa Lapu-Lapu City TV News, #1.